Mga igsuon, dunay gitudlo sa atong simbahan sa Latin nga pinulungan nga nagkanayon. Ecclesia Semper Reformanda. Ecclesia Semper Reformanda. Pasabot ang simbahan kanunay na malandong ug magbag-o sa iyang pamaagi diha sa presensya sa Espiritu Santo. Meaning, the church is in constant reformation because of the prompting of the Holy Spirit. Ang atong ebanghelyo karon, human si Jesus nanihapon kauban sa iyang mga apostoles, unya kasayod na siya sa iyang dangatan, diin siya dakpon, paantuson ug patyon. Si Jesus naghatag og nindot nga pahinumdom sa iyang mga apostoles nga dili mabalaka kung mawala siya tungod kay ang Espiritu Santo ipadala sa Amahan aron maoy magtabang pagpahinumdom kanila sa panahon nga sila mga bugnaw, mga hadlok og mawad-an og pangandoy sa pagtahan sa kaugalingon. Mao ni ang buhat sa Espiritu Santo. The Holy Spirit will animate all of us to do good, to think good, and to aspire to serve others in a very simple way. Nindot kaayo ang gibili ni Kristo kanato, ang Espiritu Santo. Kay miingon siya, only the Holy Spirit can teach us to do what is right and what is wrong. Only the Holy Spirit can inspire us to offer our lives for the sake of others. Only the Holy Spirit can inspire us to dream of the things that are of heaven. Ang Espiritu Santo ragyod maoy magtabang kanato sa pagpahinumdom unsay maayo ug unsay dili. In other words, dili ta makahuna-huna og maayo og daotan kung wala ang Espiritu Santo. Dili ta mohimo og mga nindot nga mga butang kung wala ang Espiritu Santo. Dili ta magmalipayon sa kinabuhi kung wala ang Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo maoy mag-animates, maoy mag-inspires, maoy maghatag og inspiration nga puy-an ang kinabuhi pinasubay sa gitudlo sa Dios. Mao ni ang gasa nga gibili ni Kristo, adisir siya magpasakit, mamatay ug mabanhaw. In other words, mamahimo lamang kitang makabag-o sa kaugalingon kung klaro nato nga ang Espiritu Santo nagpuyo sa atong kinabuhi. Mobitaw ng simbahan, kung makabantay ta, daghan kaayog mga pagtulunan sa simbahan sa unang panahon nga dili na pwede karon. Sama pananglit sa una, ang misa magtalikod yun ng pari. Pero dili na siya karon, especially sa atong setting, tungod kay ang simbahan, ang iyan ng panglantaw, the congregation must have a full, conscious, and active participation. Meaning to say, kung ang panglantaw sa una sa simbahan sa Santos nga misa, ang pari ragyod mo imuhalad padulong sa langit, unya ang mga tao magampo sa ilang kaugalingon, karon dili na ang Santos nga misa kinahanglan ang tanang nanimba mo participate gayod. Mo nang daghan kay tag mga TV na skilled. Tungod na sa panglantaw sa simbahan nga ang tanang nanimba must have a full, conscious, and active participation. Kay mao ni siya ang lamdag sa Espiritu Santo. Kung sa una, ang misa maglatin ragyod, karon kinahanglan na na enculturation aron masabtan sa tanang nanimba unsay giistorya sa Santos nga misa because of the prompting of the Holy Spirit. Mao ni pasabot sa Ecclesia Semper Reformanda nga ang Espiritu Santo mo'y kanunay manguhit sa simbahan aron ang simbahan mangitag pamaagi nga ang simbahan mahimong relevant sa kalibutan karon. In other words, ang simbahan dili mahadlok magbag-o kung kanang kabag-uhan iya sa Espiritu Santo.
Kining kabag-uhan, magpahinumdom ni natong tanan, kay daghan ra ba nato moingon nga, di na gyud ko mabag-o, mao na gyud ko, ingani na gyud ko, hangtod sa akong kamatayon, ingani na gyud ko, mahiubos ang Espiritu Santo ni ana. Nganuman, kay klaro gyud nga ang trabaho sa Espiritu Santo mutabang pagbag-o sa kaugalingon gikan sa pagkamaayo ngadto sa pinakamaayo, kay mao ni siya ang gasa nga gihatag sa Dios alang kanato. Busa dili ta moingon nga dili na ta mabag-o, kay susamara nga wala nato gitagaan og bili ang presensya sa Espiritu Santo. Mas maayo pa tong moingon mabag-o ra ko pohon, kay do na pay chance nga gialaw ang Holy Spirit nga mo-work sa kinabuhi. Sa atong pagpadayon nining santos nga misa, mangayo tagdugang grasyas Ginoo nga unta atong ma-appreciate ang presensya sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Kaya akong balikon, patay ang kinabuhi kung wala ang Espiritu Santo. Because the Holy Spirit will animate, will inspire, and will help us to live our lives to the fullest. Ang Espiritu Santo ragyod mo'y maghatag og inspirasyon nga puy-an ang kinabuhi uban sa grasya sa Ginoo. Without the Holy Spirit, we cannot do nothing. Ingon sa Ebanghelyo, ang Espiritu Santo ragyod maoy magtabang kanimo sa pagpahinumdom kanimo sa kung unsay maayo ug unsay dili. Example, bisan sa kabisi nganong makagahin sa pagampo tungod sa Espiritu Santo. Bisan sa kakapoy nganong mosimba og Domingo tungod sa Espiritu Santo. Bisan sa kakabos, makakaon lang katulo sa kaadlaw pero makahibalo mohatag sa uban tungod sa Espiritu Santo. Nganong bisan nasakitan kahibalo mo pasaylo tungod sa Espiritu Santo. Nganong bisan tuod kapoy ang mupadayon sa pag-eskwela sa kadaghan nga demands pero dili mo hunong tungod sa Espiritu Santo. Bisan kapilagi pasakitan sa mga hinigugma pero nipadayon og sakripisyo tungod sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo mao'y gasa nga gihatag ni Kristo adisir siya magpasakit aron kitang tanan mapahimangnuan nga mauning Espiritu Santo ang kanunayng manguhit sa panahon nga makalimuta sa gitudlo ni Kristo sa atong kinabuhi. Munang sa mga panahon nga naglibog tag unsay maayog unsay dili, pagampo sa Espiritu Santo nga kuhiton ta aron kitang tanan mantigong mamalandong aron ang tanan natong desisyon sa kinabuhi inubanan gayud sa lamdag sa Espiritu Santo. We should not be afraid to change, especially when that change is coming from the prompting of the Holy Spirit. Dili ta mahadlok magbag-o kung kanang kabag-uhan giya sa lamdag sa Espiritu Santo. Kay ang giya ug lamdag sa Espiritu Santo mo'y maghatod kanato sa atong pakigiusa sa Dios nga mo'y unang nagpatagamtam kanato niining tinuod nga paghigugma. Hinaut unta nga kining Espiritu Santo kanunay magiya kanato sa mga panahon sa atong mga kabalaka, kalisod, kahadlok, kahingawa, ug mga kahigwaos sa kinabuhi. Come, Holy Spirit, and fill the hearts of your faithful, and enkindle them the fire of your love. Palihog manindog.